Ga, Oh, nga naman. dili ba ka masuko sa usa ka butang nga wa na ko buhata? Ay, dili, oy. Kaya nga naman sukumasag ko, nga waman mo buhata. Sure ka ga? Ay, oo, God. Kaya nga naman di ay. Kuan man gud ga kanang wa man gud ako buhata nga imong gipabuhat na ko kaganiha. Ay, kahanggaw ko na ini mo. Buhata to, ha? Aron di ta kalungkuhan sa mong liog. Free drinks in the house. Ha? Kaupoy ni kinabuhiya. Nagsige na akong panlaba. Loto! Panilay ko guman pa. May ramag doon ako sweldo. What? Naon sa kaniha? Naapay pa na ay. Ngati manunan kayo. Nagsige ng cellphone. Natural ka mag-cellphone ko. Kay kapoy gikan sa trabaho. Kung gikapoy ka, pahuway god. Total, naaman tay mga anak nga muliho ka ng trabaho una. Kabaw naman sa namula ba ng atong kamugwangang babae ba? Unya, ang muluto. Aw, si Junjun god, ang ikaduha na tong anak. Unya, kinsa may manilig. Ay, wadi kay salik sa to kinamahurang babae. Nga kabaw naman to. Unya, kay tuluro man nga itong mga anak. Kinsa na bali malihok sa ubang mga trabahon. Nga wamatay katabang. O gusto pa, kinsa na bali mati mani mo. O kapuyan kong maayo. Ay, kinsa pa'y lain? Si Kumari god. Free drinks in the house. Usa ka dalaga, nagakita sa tinaguan sa usa ka litaw nga nangihi. Hala, oy. Kadaghan sa buhok. Kagamay sa sanga. Unsa man ay gusto nimo? Gamay rang buhok, daghan ang sanga. Free drinks in the house.